اللي حب يتزوج أما هذا كان مخليها عرس. شي واحد حب يتزوج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga walipunullah, mga Muslim, saan kanuso kapipiya ginawa, api anda kanu matatabu si sagyang kanan mga dalpayo. Si sagyang kaya video tanu insyaallah na penutulan tanu agyang kutwa tutula isa apiano tulak tanu Allah si sa Quran. Tutula piakalak-kalak di imang gulaw-law mga tao pagkata na anong Allah agyang kutwa tiubayan. Mga tao o di na mga pagtaw piyamaloy siran wallah mimbabaloy siran mga amo agu mga baboy. Isa ka inged mimbabaloy siran mga amo agu mga baboy. Diyan kaya tutul na kanabay ni tutul piyangantang kampiura iya miyang gulawla ayad na miyan nutulak tanoron na sukad ng tanwa Rabbul Alamin. Si sa suratul A'raf ayatan ay ika magato sa 64 taman si iku ayatan ay ika magato sa 67 naroon na matatagwag yung kaya penutulan tanu. Ayap man tuwa penutulan tanu anto na isabab kaya baluiran ang mga amo agu mga baboy. Kaantano kato kawiyag yung kaya sabab pa nun amay-amay na kapakaya manggulaw la si iku betadetano na antanong makapanan ng gila, mga urip na Allah. Ayaw tuwa sabab, nagyang kaya mga tao na piyang niiran sa iku na biiran, aso Musa alaihi salatu wassalam, akasanggayan siran sa satiman agawi, adad na bayran ng panggalabakan, ainon taagyang kotwa kapsin bayran sa iku Allah. Piyang niiran na sa iku nabi, nagupiyang niiran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, inayunan sila ng Allah sa ayay ni sanggay niyang kiran gawi di sinan din makapanggalabak sa padagalabak kaparabuto sa iko simbayran sa iko Allah na alungan na isnin. So kaya tanduag yung kutwa alungan na isnin na da masuat man so mga dap man masuat so mga padsisag yung kutwa pagtaw. Na aya kabayairan na mabaluyag yung kutwa gawi si imatagus sa iko alungan na sapto. Na miya suayan na miya khilaf, miya kasusupa kaagyang ko to mga tao, na so kailaro Musa alaihi salatu wassalam, na tinduyan sa ikwalungan na sabto. Si ikatagog yung ko to agawi, ididikairan, ayabu adiran no ding galabakan na yung ko to simba sa ikwallah, alungan na sabto. So masukiyatan duto, na miya kaumakiran na yung ko to tapang wallah, niya ko makirang tapong wallah. Agyang ko to agawin na didno to kapakay bauto di isusukatan o mga tao sa agyang ko to ay bad na dira ning gilaba na gilaba ka dunya eh. Isang gito para bu simba sa ikwallah kagi paganero na sila no to imiyang neron sa ikwallah ikadua na inisang gayo to kagito ikabayran na agyang ko to alungan na sabto. Na ayagal bakagyang ko to mga tao nakapanginsda kagya sisiran matatago sa kilidaragat. Na ayani tapang kiran wallah na si isagyang ko to mga gawiyap sagad kiran apito gawi na so andi ni ba na mga sda na ded na baron pa kauma ded na baron susa kilidaragat. Aya bukap sungiran sa kilidaragat na igraman to alungan na sabto. Na di sila ni mangisda si sagyang ko to alungan na Jumaat, si ko alungan na Khamis, si sagyang ko to alungan na Arbaa, si sagyang ko to alungan na Isnin, Salasa, na dede na bayrang kakuasda. Da bayrang kakuasda sagyang ko ta ipon si ko ahad na tama si ko alungan na Jumaat. Na ayaw buwakap sungu mga sda si sa kilid na igira alungan na Sabto, kaya biyaloy kirano to Allah atapang. Na so Allah na inisa pa rin kina no ba sila di pangisda sa agyang kutwa gawi na miyatlo agyang kutwa betadiran. Miyatlo silang susun.
Giyang ko to pagitaw na miyatlo silang susunod. Pag ron, na mga tao agito kadaklan sa giyang ko to tao sa giyang ko to inged inakaliran o di na miyang ile silang sa ukito ando man kay akalairan si ikwallah. Sa ato ni pinggulaw layran, igira sa ikwalo nga na jumaat o di na sa ikuun anian, na piyangalutan nila din na kilidaragat. Piyangalutan nila na kilidaragat. Ang kaino to, na aya punti diayran ro, na para sa ikwalo nga na saptua, kilid man sa ragat, agyang ko to mga sda, na mga ulog sila nakatangkalan silang si sagyang ko to piyangalutiran. Ana, miyang ululad no to, miyang alot silang sa kilidaragat, uman isa ka pamilya, miyang alot sa kilidaragat. So, isabagi sagyang ko to pagtaw, na may nang kairan to na siya para nila nagyang ko to mga pediran. Tigira na ino ni wari nang dinggulaw la. Siya parang tanukad ng tano Rabbul Alamin na di ka pa kayo so batano pengawiyagan, batano ani ni ba na susukat sa ikalungan na sapto. Na di ka umnang nagyang kaya mga pediran katigira na ba kami ari di susukat gibo ka kulukti ami saya. Nalungan na sapto na dumudega kami. Dumudega kami sa walay. Nakagyak na buto benar ang kayo to. Namya ko magyang ko to mga asda ko lungan na sapto na piyang tatangkalan si raro. Na upakipagisa ika. Antone pura kaya susuka tiran. Alungan na ahad. Udina, alungan na jumat, tanta kalungan na sabto. Alungan na sabto. Ang kaino to. Nakagiaya kaya tangkaliro sa giyang ko to mga asda na si iko alungan asapto. Si iko alungan asapto. Toy. Separ na giyang kaya mga pedira na tigiran ginakiniwa kianan. Ginakiniwanan, nagyang ka nagilabakyo. Ang kaino to, napkasupakyo sukad ng tano, kaini sa pariyar katano ubatan di pangis na sagyang kay alungan na sapto ka ayakap sungo nagyang ka ng mga asda na alungan na sapto di silang kaumnangan dina diaki kabami ri pengo ko alungan na sapto ka meron na sa iko ahad o di na isnin wapi anto na sa nagoy importante ka na alungan na sapto. So mga pedepman ikatlo ikaklase sagyang ko to mga tao na mga salbiyin o di na tigtano mga negatibo mga tao siya para nila nagyang mga pediran tira na ino ni wari di matuliga mga tawanan. Importante kinabakan ng rumpad. Sakay mamuk na baka may rumpad. Di sila nagdituli ka. Kati yung siksa sila no Allah. Nasiniksa sila no Allah. Kati mga raratay sa atan na sila di mangisda na ay nisambag kila nagyang ko to ang mga pediran na tigilan na ma'aziratan ila rabbikum wal'allahum yattaqun. Ay separ kami aki. Kagyang kaya kapseparami nakapamuka sa isa katak sila si iku kadna niyo, kadnan tanong nagugi na bedi kalo-kalo na kasabapan sa mal kagyang kaya mga pteno na makatunod siran na kagana kanira nagyang kaya gilabukiran. Toy, dad no to makaran nagyang ko to amiyang gulawla na sa eko kapsapag nagyang ko to mga tao na dasiran din maka sapar miya kaw maagyang ko to at tiuba wallah miya kaw maagyang ko to siksa wallah. Giyang ko to mga tao na siko kapipita, piyang wala nagyang ko to mga sadairan, piyang wala nagyang ko to mga sukatiran, miyaling silang mga turuganiran. Nasukya baling na sa giyang ko to mga turuganiran, na miya katurug siran, ama pipiya ginawairan, na kagya ko mapita, na uman ni isa ng dingilan niya so padiyan, na mimbeloya babuy, mimbeloya amo, na makandidingila siran na palya siran mimbeloya mga amo na mga babuy. Antay mimbeloya amo ang mga babuy, yuto sudo ka klase ang mga tao. Paganero na so mga tao at ituming galabag sa giyang kotwa galabag. Ikadua, na so mga tao ada sapar. Kaya pa na siya para nila naging kotwa mga pediran apsepar sa giyang kotwa marata di lang gulawlan. Sama nuto miya kaw masoti uba wallah si miyang gulawla sa giyang kotwa do ka klase ang mga tao. So man so mga tao so miya par sa marata nagusumyugo sa mapya na sinambuy miya tabiya da silang pamaluyaw Allah sabab si sagyang kuto miya balo sila ang mga tao separ sa marata nagu sugu sa mapya. Yan na ni andi ni ba na miyang gulawla si sagyang kaya tutulan mapya nutultano na inutano ya pya nutul kagyang kaya betad tano na datar o baron makikilang agyang kaya betad mana na maon agyang kaya miyang gulawla. Adna mga tao sugu sa mapya hana mga tao di ingalabag sa marata adin mambuat tigi na siya ko sa looka. Naayap na separan yan na so mga tao apsugo sa mapya nagupsepar sa marata sa inon yung sila rin matutulik o sila natiban sila walan an sila matiuba wala importante nga na baka narumpad sa kayo mamuna gumaganak kami kana ba mi sila ditulika na upun makataling umagyong ko tatiuba wala napipikiran ka pagari ko le kapipikiran ka na pangako ka
Na ya pernah diga di pengakulan nagi yang kota separsa marata nagu sugu sama pia pedeka si sagi yang kota andini bu anati bu anwallah mga tao adi nga lebek sa marata panintak wallah kia sabutan tanoya na makakuatan sa tuma si kodita no di kaparin tao si sagi yang kaya dunia ayam mala na kanggunaan tano makapang-street tano na makapanitut tano si sagi yang kota tano di kapagagama mapeteno si ko mga tao sugu sa mapia na separsa marata. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.